Tol! Kasi ganahan mo pala itong bugas, nag-5 kilo. Wa gi kwarta. Wa pa na halinan. Wa pa. Ayaw na! Ha? Ayaw na! Okay na! Nagunsa mo diya? Ha? Nagtubag saging? Ako ihatag ninyo. Saan ka nga ko ni? Ha? Saan nga? Grasyar na gikan sa itasan. Boss, sige. Tayag to sa mi. Tol! Mayong udto. Kasi ganahan ka, Tol ba? Oo. Baligya ko ng bugas ba? Kasi 5 kilo. 5. Mamatay kwarta doon. Ha? Mamatay kwarta. May kwarta mo, ni kabaw? Ay, di na 500 po. Ay, nalimahan na po din mo. Oo. Ay, waday kay kwarta na ikaw? Wala. Ay, Mamatay trabaho ani. Mamatay ko na ni bago ka na sakit gani gikan ko nagkaliba nga atong Lunes. Ama. Ano ni Ito ko lang kanina ba, inalimahan ko rin. Inyo na po ka, Kol. Inyo na ko. Pila ka po mo anak? Kung ka buhok, tulog. Ulo ka po mo Kaupat. anak? Aman mong Minyo nga minyo. Ato sa balay. So, ikaw rin ang inabuhi po. Oo. Asawa po na ko bago kong operasyon na katong cancer sa diri aw kaning ko ano sa diabetic. Malikod. Inalimahan ako ng inalimahan. Doon lang po bisa kong asawa diya kay kuan nagtabot lang ko na kay akong anak dito. Ang mga kay Kol, Kol. Oh, ikaw ni kina sa apo na ko. Ah, pila kay Punda niyo. Wala lokal man ni. Wala man ni puro patapan sa kindi. Mga patapan man sa kindi. Wa mga kay kwarta. Wala lagi. Baligya ko na ko sa mong tag 5 kilo. Wow, gagawin kwarta gid ani. Kani lang siya ako makuan ko la. Salamat kayo. O sige ra. Salamat. Sige, Kol, di na ko magdugay ha. Oh, sige, salamat. Sige. Ano? Ato ako. Nalimahan maguna ko ring kabaw. Sige, Kol. Sige, Kol, amping ka na, Kol. Kol! Kasi ganahan mo pala itong bugas, tag 5 kilo. Ikaw, tag 5 kilo. Bugas. Nakay 5. Oli, tag 5 ka. Dito, joke na. Iman. Imo na lang na. Ay, salamat! Hey! Kasi ganahan mo pala itong bugas, tag 5 kilo. Ha? Tag 5 lang yung kilo. Ganahan kang palit. Bisa! Di ka mo palit. Ewa man may kwarta dire. Ay, hatag ko lang sa imo. Ikan ng taon may nanunuba. Ana, salamat! Dali, alay mo. Dali mo. Wala na yung kwarta dahil. Salamat. Ano tayo? Dali. Wa gi kwarta. Wa pa na halinan. Wa pa. Wa na yung kwarta. Di ako nang nihatag. Salamat kayo. O kasi, angkol. Alay, kol. Ay, thank you. Oh. Ha? Sama lang ang pasko. Sige lang, amping mo ganun na ito. Kumawak lang. Sige. Ha? Okay, kwarta. Alay. Ayaw na. Ayaw na. Okay na. Salamat lang kayo. Sige na, may nala. May nalang punta nga, mahalin na. Salamat kayo. Sige. Salamat kayo, may mahal kayo bukas dire. Mahal kayo bukas na rin. Ito sabi. Okay, God bless. Boss, kasi ganahan mo palit kung bugas ba? Tag 5 kilo. Ha? Tag 5 ra? Oo, 5 ra lagi. Kasi ganahan mo palit. Tag 5 ng kilo ani. Oh, kanyi sila dre. Na dre, ato ni bilin dre. Sige, salamat. Oh. Okay. Okay. Tag 5 ng kilo. Tag 5 kilo. Oh. Ano na? Bay, pagawid bay. Halo, talagay ba? Oh. Sige, thank you kayo ha. Sige, amping mo. Oh, sige. Sige. Sige na, sabi na. Nangahoy mo gikan? Ha? Aman yung ginikanan? Ay mong papa, unsa may trabaho sa papa? Nagkagtuguma. Ay mong gawi? Oh. Oh, tagay. Sige, sa. Oh, inyo na. Kung saan mo na ninyo pagpasaan karon? Ha? Ihato, ibilin lang sa inyong kuan. Kahoy. Diya, balikan ninyo layo pa inyong balay?
Idol ra. O sige. Kana inyong kuan ibili na ang inyong kuan. O lisod man basing mabutbot. Ihatod sa bugas inyong balay. Ha? O sige. Sige. Ya, kugihan jud kay mo ba? Kana ipadayon ang inyong pagkakugihan ha o pagtabang sa inyong inahan ha. O kana good. Sige. Salamat pod. O sige, adto sa ko ha. Sige, ibilin sa inyong kahoy dia. Tingnan kamo palit ng gas kay 5 kilo. Alat nila. Ha? Alat pa nila. Dito mo palit ng gas 5 kilo. Iskan palit. Ako yung ihapon mo. Dito tayo. Salamat. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Rush. Natong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, masukat ka 100 pesos. $600. 1,900. 160. So karon mga ma'am sir, ang atong 100 pesos na niya siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na mo dula no, nasa comment section ng link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko mo dulaan ng online game. Kung kaning promosyon mo ma'am sir, dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaot ang tanan mga ma'am sir, ngayon ko masabtan.